Kini akong problema, bahinis sa akong pamanhonon. Kaslunon nami, pero kalit lang nga may problema nga miabot. O kung unsang problema ha, inyo ning masayran ron, ingnon ko ano sa pagsugod. Tay, akong ipelaila ni mong akong hinigugma, tay. Kinsa ba ka na, ha? Si Tiago, tay. Chags, akong tatay, si Tatay Muhing. May adlaw. May adlaw, may gabi, inay. Mayang gadi isap. Unsa man, nanihapon ka na? Wapan, oy. Mamisita ka sa akong anak nga wa kay panihapon? Unsa man, ari ka manihapon? Basig nagtuo ka nga parte ang imong giani. Dili na, eh. Kanang busog pa masago. Tatay, sad, uy. Naniguro lang ko. Kay wa ra ba gisuda diha? Una sa inununan mauroy na. Kuan kining. Pasensya na ka sa akong amahan dong, ha? Sorry ra, okay ra day. Kasabot man ko. Nang yun ang amahan, sagol pangigi man yun. Dali nga di sa birandali. Naunsa man ka, Muhing? Imo bang gibastos sa bisita sa atong anak? Usay gibastos. Pataka mo lang ka, O Marcy. yun sa mada itong imong gibuhat ganina. Ha? Nagtuog kang wako kadungog? Kahanggaw ba yan ni mo tao? Introduksyon ra na para mataha nato ang bisita sa atong anak. Unsay mataha? Skang kang gulag yun ni mo tao, no eh. Oh, kay mauman bitaw na. Sumagol ka tong atong panahon kani ato. Mamisita ko sa inyo. Unsay gibuhat sa imong amahan? Ha? Gisaway ang akong gisulob nga long sleeves nga murag kuno og unsa ka na murag parahaya. Kay tinuod man pod. Unya hasta nga ako sapatos iyang gisaway murag kuno og sapatos sa duwende. Kay tinuod man sad. Sabad hay. Kay di tinuod. Nga taas magagsungo ng sapatos ni mo. Unya hangad pa. Marigog sapatos di windi. Na hinawayon sad kayo tong amahan ni mo eh. Iyan na lang to gisgote. Kay patay na to. Kagon ka di ka tumuray mo. Gusto na kong himbisan ka ng tawhana. Alah, parehas siya. Nga naman. Saon man ni mo. Makigiinom ra ko. Sa? Anak, patuon kuno ka ni Kuan. Kisaingan anang imong uya, patuon kuno na. Kisaingan. Si Tiago. Oo, patuon si Tiagong tatay nimo. Nga naman, ay. Ay, gusto lang makisuod si tatay nimo anang Tiago. Masamay masadang makasuod sila para dili na mataha si Tiago kung mamisita siya nimo din sa ato. Mao ba, nay? Mao nga patuas siya. Sige na. Nay, akong ingnon. Kinsa to nga ni mo, do? Santiago, noy, Santiago. Okay, Tiago. Gusto ko makikinom ni mo. Dili ko gusto ng lalaki nga dili ka maong mo inom. Ang lalaki nga dili mo inom, bayot ang pagtanaw kaniya. Dili man kakabayo. Di na eh. Very good, very good. Ako ni, ha? Ako ni. Wipes. Mo ni, oh. Ha? Mo na. Kadiyat na. Manukad ko. Ako na. Maunay akong gusto. Ayaw lang kahadlok, ha? Gusto lang kong magkasuot, ta. Pero gusto sana akong ipaibaho ni mo. Kanas bina, maunay among prinsesa din, eh. Buktong na mong anak. Ha? Busa pinangga kaya na mo. Way, magkabinuang nga na din, eh, ha? Kaya na ako'y habwas tinaian na din. Kung magbugal-bugal sa akong anak. Ha? Inguna mo ka inguna ka pinangga mo anak. Sagdi lang, noy. Tuhing. Say tuhing. Ay, Tuhing. Muhing, de. Noy, muhing. Sagdi lang.
Kung unsa nimo na kapinagamit na akong dobliho nagpagpanggan ako na niya ako isa nimo akong doon na magbinuang nimo anak. Ako sang habuan si Tinay. Misa ikaw ba? Sangan. On, kana man na akong gusto. Hubog na ka. Wapa. Ikaw hubong na ka? Wapa, hubogon. Basta noy. Noyuhing. Muhing lagi, hubog ka man tingali. Matay ba? Puy ang munti, ha? Basta doon na yung binuwang na bina. Matay ba yun muing? Kana, bunay akong pinga ng itaso sa kalalaki. Hubog na ka. Hubog na ka, doon? Wapa, ikaw hubog. Ikaw hubog na ka? Wapa. Karo nga, babuliyo, di ka siya sa inyo, ha? Bakal dong, bakal. Ay, suka, bang ka hubog, ha? Wapa, ha? Ayaw, hubog niya. Babuliyo, di ka niya sa inyo niya. Ayaw, dong, ayaw. Amo maning bahay. Inyo niya. Amo man tingalin eh. Gang! Ikaw na, gang! Ush! Ikaw na naglingkod yaw, iring. Usa, ikaw na, gang! Oh, Wama mo tingog. Nagsigir magtutok. nahubog tingali. Ikaw na, gang! Uy! Wag niya po mo tingog. Hoy! Ikaw na, bantog lang pares, jug kagnaong sa akong asawa. Uy! Pangatog! Amo gyud ni. Pangatog na mo! Ay, maamog man ta ninyo. Pangatog na mo kay manirado na ko. Sama ko to. Diha! Pagtapad mong duha, pulos hubog. Nagkasuot yun sila sa Tiago nga akong uyabog ang akong amahan nga si Tatay Muhing. Pagkaugma, nagkinataw-anay na lang mi nga amo sila gisultihan sa ilang mga gipanulti pagkagabi eh. As kabuang nga gyud na mo no. Pwede gyud na mong hubugan. Ha? Oo ay, mulang hubog kayo mo duha. Inigpangutana ni mo Tiago kung hubog na baka. Muingon sa Tiago, wa pa. Pero, nakayuring na. Unya, inigpangutana po di Tiago ni mo kung hubog na ka. Bisag nisuka na ka, muingon lagi hapon nga wa pa. Pamahuay mo, oy. Ako di ba ang si Tiago ang inom tayo ko? Mo nang dali ra siyang mahupog. Kining pasensya na taon mo ni mo nga, nang Marcel. Ay, wanay kaso dong, oy. Ang amo lang gibantayan nga kung magmaoy ba ka, kung mahubog, mo na'y dili na mo gusto. Pero wa man ka magmaoy. Nagsige naman gani mig pangatawa. Mao ba? Balik ko na dinidong Tiago, ha? Welcome na ka na mo din is boy. Salamat yun, oy. Daghan kay salamat. Tuod man pilay dagan sa panahon, nagkasabot na mi si Tiago nga magpakasal. Unsa dong? Gusto kong pakasal na ta. Unya kay wa pa man tay mga tinikom. Sayo namang nun. Ngat madayog magminyo tawo pati tinikom. Ay, Tiago, gusto pa magudunta ko nga mutabang nilang nanay o tatay. Ano mo daig minyo na ta? Di na ka pwede mutabang nila. Masangay nga mutabang ta nila. Hindi hanat magatabang nilang maayo. Aw, hinuon sad. Mo sa pa may ato dugayan, be. Kasal ta. Ngano nagdali man sad ka? Uy, sa may imong gidalian. Gusto na ko ba nga, masiguro na ko nga bana na ko nimo, nga ako na gyud ka, kung di na ka mailog paslain. Unya, kisa sa mo ilog na ko, God, gawa man. Siguro lang kani. Ay, di mo Tiago, uy. Sige na day, sugot na. Total, naam ko ibig yung baboy dito. Duha tok buo. Asal ta to. Palit ng taglaing baboy para may atulubaon. Sigurado nakit ka, Tiago? Ay, oo, lagi. So man, kasal na ta, ha? Debbie na. Mahadlok pa man ko dong, uy. Ay.
O, ug di ka makapaabot, mahimong magbuwag na lang ta. Oh. Ha? Eh, ano day? Ina ni mo eh. Ikaw gusto mo kumidya ha? Pwes magpaabot ka. Kung tinuod kay nagmahal na ako, di ka mag-apura, di ka magdali-dali. Kay basig magmahal lang unya hinuon ka. Ako yung nga kamayan pa eh. Ikaw, unya ako. Oh, Vina. Makikpakasalaman ka ni Mas Tiago. Unay, Unya, sa may problema, ana. Nga naaman ka sa ikagastos niyong kasal. oh, naamang ko no. May problema. Bitaw, sa may problema na makasi igagastos inyong kasal. Oh, Ha? Kung sa paidugay, larga-larga na yun para magamit na ako katong akong barong. Saba di amuhing, oy. Panghambog biya niya ng iyang barong. Nga naapay kwilyo atong murag bugsay na para. Ay, naunsa ka ba ya, Marsing? Ha? Naibaw ka kinsay naghatag na ko nitong maong barong? Ha? Apo na Emilio. Emilio Aguinaldo. Saan na ba iya taon ato muhing? Katawan ka sa mga taon na, oy, taon. Ano ko taon? Pero ay, kung sa maninday, mamay na sila. Sulti na yun. Mag-andam ko usa ka container nga tuba. Mag-inom na saan mo. Paim nun akong tuba si Tiago. Ako siyang patilawon sa tuba dinis ato. Kung unsa katamis, ha? Murag sopring ang katamis. kay tamis din ang tuba din sa ato, tay. Huwag ka may ibaw. Nga ang tuba dinis ato, grabe kayo katamis. Gani, daghan na kayo dinis ato nga gipang diabetic tungod sa tuba. Grabe po ng imo, tay, lahapod. Apa dia muhing, oy. Tinuod na. Ayun di ay. Nga naman lagi wa man na ito tirabe. Gihulmigas pa na butanganan des tuba na to. Wa man gyud ko magkakita bisag usa ka bukol migas. Dapat hulmigas sa lunta na kung tamis pa. Mangutana ka na ako kung anong way mga hulmigas sa butanganan sa tuba na to. Mangutana nga naman. Tungod kay nangamatay. Unsa man ko namatyan sa mga hulmigas, be? Gipang diabetes. Ilom di ay. Lahal-hal ka lang. Pwe! Tungod sa pagsigig pamugkos ni Tiago nga makigpakasal na ako, gitandok ko na lang, mauto nga gikatakda dayon ang among kasal. Malipayon ko day. Ugma. Saan na ginato tao? Tiago, ambot ba, uy? Wa ko makasabot sa akong gibati. Excited kay ka? Ambot, ug maubagit ka na, pero mura magmay dangkul ba? Sabi mo, kulbaan ko sa mahitabo niya nato human sa kasal. Ay kabla ka, di nato dali-dalion. Amaw, wag ka, uy. Ipahimutan na to. Tiago, may nangita ni mo. May nangita ko nun mo, uy. Ako sa tingali sa mga sponsor sa kasal na to, day. Mamuluhod na to ba? Dali, atong gabason. Kinsay nangita na ko, nay? Naray, nay. Oh, uy, bata. Tata. Oh, bungo sa ito. Imong anak, Tiago? Ha? May anak di ka? Imong ka ulit tao ka. Ha? Hilom di uy. Ay! Sakita ito na yun. Manungo man ka magsulti nga minyo di ka? Ug may anak ka pa? Tay pa. Day, kinsa mo kang anak, day. Kinsa may mong inahantaon? Anak, bitaw ko ni Mama Kularyak. Katong tindira quick-quick na impirmi ni mong utangan. Di ba ka, Tiago, magkakot ka? Di mo lang kong giilad. Mo na yung pirmi kong gikulbaan. Salbayas ka, banyaga ka. Day Marsing, day Buhing, why kasal nga mahitabo? Cancel! Day, Mina! Anak dito iyang gipaangkan nga gisaaran niyang iyang pakaslan, pero wa niya dayon na tungod nako. Nakonsensya ko kay may anak sila, nauwaw ko, kay nabalita sa tibuok na mong dapit na kaslunon ko, pero wa na dayon. Karon ang akong problema kay may gipangutangan mi nga ang akong pangan ang nakabutang. Nangutang mi para sa among kasal, pero si Tiago ang mobayad adto. Pero unsaon man nga ako mang pangan ang nabutang. Bayranan pa sa buda o sa uban pang mga gamit para sa among kasal. Unsaon ko man ni, uy, mura na dyan kong mabuang. Unsa man og kamo ang pasaltihon, Vina.